Kabusog kaya sa hangin, oy. Kagayo. Tugnawa. Wala man eh. Dahil ko na plan, akong sa kadin here. Kuya John! Naalagi po ka! Unsa ka man in town din hinga, pati manghangin na dire. Ang nanikaw ko sa kong balon na isyot, oy! Unsa man ang sudan nimo? Ayain ko di tuyo! Mao man ni pinakalami nga ako masunod. Eh, pastilan ay. Mura na giari nimo dire nagsuwa ka ng tuyo, di bisag bagyo kayo. Manig na please bye-bye na isyot! Di ko kaya mukhaon dito sa among eskwelahan kay wala sa akong mga classmates, oy! Mao na sa imong sinaluban mo eskwela ka? Kahindot ang ano isyot! Unsa man ang sinaluban nimo ay makita naman ang kilid, di ba? Style man ako isyot! Baka man ay uso karon, wa ba magusto uniforme ko? So, pa ko palitin papa? Luoy, habaya nimo ay. Naunsa ka bang Iyahang agit iyang kuan. Kupra. Pastilan baya nimo korda piano? Noon to na isyot, lami kaya kong kato, no? Ay. Init pa. Manong naa mo po ka dili? Kasi mabuhan na ni isyot. Ay, pastilan baya nimo. Bisan asa ko, moadto jud ko sa ko ang adtuan. Magtarong ni isyot, oy. Ay, lagi, ay. Ay, wala ah. Sunod-sunod ka. Pero na isyot, okay ra. Uy, may noon, walay mingaw na adto ka ba? Ay. Pastilan day. Medyo kong ikuyugan pirmi ni isyot. Ay, ay, kodapya, kodapya. Oo, ito Ah, ni isyot. I mean, di ako'y kan at lang si Kenza. Hey! Alam ni ko na ni isyot. Sure ka na isyot, pero ako na. Oh, ay, para imo ni. Ano kay daw lagi ka nga ako sudan ron. Bakit na? Dala-dala, magulo kay bawon ko man eh. Ako lang ihatag nimo. Ay, kalabi ana ako po duwaton ha ikaw. Mga akong kadiri. Ay, sige, sige. Maaga ba nga, unsa, daghan bitaw kag kanon. Karang katilaw ani no isyu chicken joy ni no isyu. Oh, ay. Unitin na, kay basig mulupad na sa hangin. Wa na kita sudan ni kalakihan. Nga naman po din. Ang inaw ikusog pa kaayo. Aliha di po na isyu. Ay, ba, ba. Ano siya man? Ay, kalabi. Ay. Isyu. Makikisalo ka na ko kaan. Oh, dala na isyu. Ay, ang pangit. Ay, sige, sige.